ko dire. Sahura ko sunod ha. Ako'y pinakagahi dire. Ay! Di sa may labay ato! Tag-PL. Wala ko madaw-daw ron ba? Pangita na po kung mabigyan ron ba? Releason na kaya kung duwa kagamot. Lami na kaya pa kung tao ron ba? Kini, kinaya pa ingon. Gusto siguro yung mabigti ay. Oy, choy nga way tumoy. Ano sa niya? Ayaw si cute-cute ba? Tanggalan tigag ngipon ron. Ano ko dire? Sahura ko sunod ha. Ako'y pinakagahi dire. Ano sa ito yun ni mo kuya? Kapalo ka. Dugay na kay ko kagulatahon ba? Basig ikaw ko sa pula ron. Ayaw, iya. Nagkulang na ganini akong ngipon. Imo pa dyan tiwasan. Sige, pasi. Kasunod ha, pagdaan nagpangpalipay na ako. Aya, pwede man ako mulipay sa imong haya. Ay, litse. Nakaw na. Luot kikag naw. Ako strawberry ah. Sa una raman na luod. Di dyan ka mula ha? Ha, ato sa kuya. Aliw sa usok atir. Kanta-kanta pa oh. Hindi kay wangtig ni ba? Dali na kanipiangan. Naana po ng burrito nagatang-atang diri oh. Dako ra ba yung ulo? Ang dilinsya na po ni ba? Anong unong-unong man ka? Dali, dali. Ay, sige ah. Dali, dali. Kago! Naunsa man ka? Yan nga kung dakugo dito. Ay, katong dakog ulo. Nadakog tiyan. Gisita mo ko ato ganina. Gahi daw kay siya. Mau gani no. Yan nga bukan ko dito ah. Sa mo diha? Yan nga namin dito pande dakugo. Si ate. Hey! Si ate. Gulang naman na. Nanay na. Ito tubuya ka hawak ko nagligaya ka. Nag-unsa mo diha? Itong tao dito ba? Itong dakog o. Yan nga namin dito ate. Ay, kanang sikik pangatang diha. Bayot man na. Palsyor na oy. Astig bangani kayo. Bayot lagi na. Maski pag ubanan tamo silang balay. Ato nang panidan. Nay, tara nay. Sige tara tara. Pastilan, wadyo ko'y nakuha arong adawa. Ana o. At sa una matungurun ha. Ay! Di sa may labay ato! Awa bayot lagi. Bayot gid ay.